kung nanimba mo gahapon kining atong ebanghelyo karon, kabahin sa medyo taas-taas na ebanghelyo gahapon, pero sinulat man to ni San Lucas kadtong ebanghelyo kagahapon, kani karon sinulat ni Mateo, ebanghelista nga si Mateo. Nya murag lahi sad siya og context kay si Kristo nagpadong sa Jerusalem gahapon, nya naglakaw padong sa laing balangay, pero kani dinhi padong siya mutabok sa lanaw sa Lake Galilee. So wa siya maglakaw, padong siya mutabok. Pero papariharag context nga ang gisulti ni Kristo, kung musunod mo nako, wa ra bagyog ko'y lugar nga kapahulayan. Musugot ba mo nga sama nako, wa gyud mo'y inyong lugar nga kapuy-an. Ana nya lain sa gyapong context apo parihara iyang gisulti, pasag din ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Karon concern kay tas atong mga minatay, di ba? Wa agud mamatay gikuhaan na nimo og burial plan. Kay murag concern kay ta ba? Nya tungod sa atong pagka-concern, gusto ta nga komportable ang atong kinabuhi ba, gikan sa pagpanganak hangtod sa pagkamatay. Nya usa man gyud makapabugat nato kanimang yung kwarta, so atong i-secure ang kwarta. Nya tungod ani nga nagsige na tag-secure og kwarta para sa atong kinabuhi gikan sa tiyan hangtod sa kunuhay ikamatay, nindot ba tan-awon murag in quotation ba? Oo, nindot kaayo kay concern kaayo ta. Pero ang nagpailaw nga rason, comfort ba? Unya usahay emotional. Dili pagtuo, dili tungod sa pagtuo, emotional. Anya ang emosyon nakasentro sa comfort, komportable, convenience. Kana bang wa na kay huna-hunaon. Unsa may gibuhat sunod? Ato na lang ning i-cremate haron mas komportable, mas madana to. Mo na gi-cremate na. Mga patay karon kasagaran i-cremate naman, sunogon. Ana ako di gyud kum sugot anang sunog-sunog og patay. Nabi tay kapila na ko gihangyo, pader, pwede ka makamisa sa among minatay, akong mama. Nako ngano man siya padong manggod siya i-cremate, amo untang pamisahan. Ana, nako di ko mumisa. Ngano man pader, nako akong misahan unya inyo lang sunugon. Ini gumaraban akong misa, ako ra ba nang binditahan, yang akong gibinditahan inyong sunugon. Di man gyud mo sunog anang rosaryuhan nga giwiris-wirisan ra nako dihag ana sa bindita, kana pa bang gimisahan gyud unya gianaan dayon, kantahan pa unya human sunogon di ay nako oy di ko magpakauwaw ana isa unya pa diri humag sunog no kana ako na nang misahan basin pag makabawi. Basta di lang ako'y rason nga nagmisa para sunogon, di ko mo permit ana ay naunsa mo na wa nay pagtuo, kwarta na. Mao nang gisaway ni Propeta Amos diri sa unang pagbasa. Ingong Ginoo, ako bayay galuwas ninyo, ako'y nagpahimutang ninyo, pero tanawa, gasigi mo gamit sa akong ngalan. Pero ang inyong gibuhat, inyong kaugalingon, sige mong supak-supak. Ang akong gipangsulti, inyong gisupak, pero inyong gipahimuslan ang akong hinatag. Di ba? Kusog kay taana, Ginoo tagay taon kung may panglawas, Ginoo in taon luwas ako ni akong sakit, Ginoo in taon papasara ko sa board exam, Ginoo in taon manindot unta ning akong pamilya. Kusog kay taana kay mga nindot man na emotionally consoling, emotionally convenient. Hayahay ba? Gaan kaning atong gipangayo. Nya mingong Ginoo, sige, tagaan ti ka anang tanan. Unya ini kamatay din imo, imo ra din ang sunugon ang imong lawas nga akong gihatagan sa tanang mga grasya. Ingon ana ra ka kamabaw.
Ngang imong lawas ako nang giisip nga templo, kay ang kanang maong lawas ako sa nang gipuy ang lawasa, wa ko magpasunog, nya di ka nangayo na kog kaayuhan anang lawasa, nya ikare mo unay sunog. No mo na ingon sa iduot ta mo. Iduot ta mo sa magkarumatag og di na gyud mo kaikyas sa akong silot kay naglagot ko ninyo. Kay human ninyo mapahimusli ang akong grasya, inyo kong gisupak. Di ba? Ay mo yango mo ya. Kamo, narabay uban napag yung mga ginikanan, ayan ay dia kadaghanan ni anak ko. Padirgod, mangumago ni tugon sa among mama or sa among papa nga ipakrimit siya. Nakumutuo day mo niya. Unsa man to siya Ginoo? Wala na siya labot, patay na siya. Di na nakabuot. Kagun unya mi padir. Nako hala, naunsa? Di niya siya mahimutang padir. Nako, sige. Suway kamatay, pangutan siya, o gusto ba siya pakrimit, ini kamatay nimo. Di ba mo ingong ito, hala sayop, man dito dayo, no, ana. Dihay anak, abogado, ingon din, pamisa ko, wake, ilang mama, abogado siya, ika-5 tingto siyang anak, nasa sila igsoong doktor, nasa mga CPA, mga professional gid sila tanan. Nindot kay ba? Dato-dato sa gyud. Pag misa na nako, ingon dayon ko, wa man butang dito ang gibutang sa kaning bang date of burial, ang gibutang cremation, date of cremation. Indako nus ade ni ilubong siya karong Sabado ipakremate fader. Nako anos aba ilubong siya karong Sabado ipakremate. Nako dili akong pangutan na kanus ilubong. Insya ilubong pader ang amo rabang tuyo pader kay love kay namo among mama among ipakrimit unya ang ashes pader among bahin-bahinon kay among ibutang sa among kon kay among mga balay ba kay love kay namo ako among mama pader gusto gyud mi nga kuyog siya namo kanunay ana ang lawyer nako ha love kay inyong mama unya imong sunugon nako kanang imong anak love na nimo. Insya uy pader love nako aribe sunugo tanas kandila ang tudlo anak di ka kunin mo ikiha tudlo lang nya karon lawas kis inyong mama nga love kay ninyo inyong sunugon mao ni nagpasuso ninyo mao ni nagmabdos ninyo mao ni nagutong ninyo mao ni nagalaga ninyo hangtod mo nangahimong lawyer nangahimong CPA nya makaako kag sunog insya iya magunang last will pader nako ay sunugan sa mutuo sa dekas last will sa imong mama kapila man ka ni supak sa imong mama sa una katong katubo pa ka kapila ka ni supak insya Allah kadaghan sa pader latusan man may usahay makasabaan min ako kaning pagsupaka karon mao ni pinakanindot nga pagsupak og ginikanan aning panahon na supaka ang last will sa imong ginikanan kung lawyer man ka timbang-timbang ako no doon na panahon nga mosupak ta. This is the best ganing moment nga makaingon ka misupak ko nimo ma tungod kay nahigugma ko nimo tungod kay nagrespeto ko nimo tungod kay gi-honor ti ka the way God teaches me to honor you as my mother. I cannot burn the body of the person very honorable to me. Nanghilak sila nanghilak. Padir, di na namo ipakrimit, ikay misa iniglubong padirhan. Ako, oo, ako'y misa. Gischedulean din nilang lubong. Ako rin nagmisa. Purti, ginilang gakos-gakos sa lungon, purti nilang hilak. Kapag humanan nilang lubong dito, kanindot padir, no? Ang burial ba nga tanap, yung, kung kayo ba, honored kayo, among mama padir, lipay kayo ito. Nako, wasay siguro. Wasay siguro, basig na impirno to. Kaya iyamang ipakrimit iyang lawas. Wa man sa respetos iyang lawas. Ambot og nakabawi ba to? Masig nakabawi to ating itos langit pero di na namo importante ingon ko sunda ang gustos Ginoo dili ang atong gusto. Mao na yung Ginoo diri iduot ta mo. Tanawang atong salmo unsay gisulti. Warning ba yan Bantay mo ani. Diri sa unang pagbasa ningon way makaikyas bisag katong kusog mudagan. Naamaroy atong mga binuang kayo kanibang mga dato kay natong mga tao ba naghimog mga spaceships
nga makaabot ko nung adto sa Mars, kay haron ko no ini kagunob sa kalibutan, kay matunaw man dyan yung kalibutan tungod aning global warming, ilan naman gi-compute o pila nalay edad sa kalibutan, matunaw naman ko nun wa may makaikyas nato, gahimo silang spaceship, kay mamalhin sila ngadto sa Mars. Adto na kuno sila bupuyo mo, naghimo na silang mga building dito sa Mars kuno, na nasa sila mga uma dito, na nasa sila rest house, na nasa sila swimming pool. Pamalit na mong spaceship, tag 1 billion ang usa. Kapalit mo? Istoryahe, wa nila tanawas Bible nga niingon si Kristo, mutipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta, nya mapawong ang adlaw. Mapawong ang adlaw, nya mutipas ang mga planeta sa ilang naandang agianan o magkapaking sila. O nya, ang Earth, ini kagubaan. Dili ka ni mo dapog dito sa Mars. Ambot, makatugpa na ba ka sa Mars? Basig pag atanaw ni mo, nabungkag na sa Mars. Way makaikyas, oy, matud pas Ginoo. Bisag kadtong labing isog, mudagang way sinina, tungod sa kahadlok. Nga naman, tungod kay nagsupak-supak ta sa Ginoo. Muna niingon diri nga atong salmo, hinumdumi kini kamo nga wala gayud maghuna-huna sa Dios. Ang mga dato kay karon di na maghuna-huna sa Dios. Ang kuyaw hastang pari di na maghuna-huna sa Dios. Kulikta na lang jud, kulikta. Ako naghuna-huna jud ko sa Dios. Munang magsigi jud kong ingon, Lord, kanus ang mahurot og kahalin ang slat. Pirmi jud kong mananghid sa Ginoo para nis imong parokya, para ni sa atong itukod og kumbinto sa parokya, dili ni ako kay di ko mupuyo anang parokyaha forever adto ko minteryo mo ending. Pero hutda in taon ni kahalin, uy pagtan-aw na ko Rosalyn gahapon 79 raman ka slots. Ani ingon sa ko sa Ginoo, salamat Lord kay na ini palit na 79. Pakpak, di ba? Ay lang na 79. Napay 9,494 na ang total. O niya, kay gakinahanglan man tag labing minus 12,000 para makasugod tag tukod nas kumbinto. Di na nalay mga kuwang mga 2,600 slots. Ato ba ning hotdog palit karong simana? Matapos namang Hunyo. Aron inig first week of July. Sugod na ta. Kaya ka ding hotdog, kutob karong Domingo. Okay, tiksi itong tanan ninyo mga kaila, kamo sa mga online parishioners, tiksi ito. Ay mo pagsigig, sige magani mong bayad anang inyong premium para pakrimit, para anang kolumbarium, ana nga wa ginay kapuslanan para sa atong kaluwasan. Wa ang kaluwasan naa sa paggamit sa grasya nga gihatag sa Ginoo sama anang kwarta aron ihatag sa mga nanginahanglan. Ug ang nanginahanglan karon mao ang atong simbahan in relation aning atong DOPS, kaning divine unity, prosperity and satisfaction. Ang kabus karon in our situation mao ang simbahan sa padiroy nagkrisis bang panahon padiroy nako gusto kang masulbad ang krisis, ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo sama ni atong byuda nga mitabang ni propeta Elias bisan krisis kay siya. Wa na ginoy krisis ang iyang kinabuhi. Sama sa mga Israelita nga mikuyog ni Moises ngadto sa disyerto, krisis ang kinabuhi. Wa gyud matanom sa disyerto 40 ka tuig krisis, pero kay kuyog man ni Moises nga representative sa Ginoo, gasigi lang gyud sila kaon og inom 40 ka tuig bisag wa mananom. Why krisis? Krisis ang bino didto sa kasalskana. Pero kinisugot man sila sa pag-ingon ni Maria, do whatever He tells you. Nisunod man sila sa Ginoo, awa na'y krisis sa bino, na ay available nga unom katadyaw nga lami ang bino. Gusto mong mawa ning atong krisis? Ha? Gusto? Ihatag ang tanan nga simbahan. Palit mog slat. Tanawag na abay ga krisis sa namalit og slat. Isurbe. Wa gyud na ano'y nangamatay. Ang pinakadakong krisis karon sa kalibutan, the crisis of happiness, the crisis of contentment.
Daghan kay mga dato porting datua. Why contentment? Tanawa si Putin o si Zelensky, ka mga dato, ka mga powerful, ka mga sikat, nakontento bagod sila, nag-away, naggubat, na apil patas ilang kabuang. Di ba? Pero naa pa na'y Ginoo ka ng duha, nagsunod na sa ingon, love your neighbor as yourself. Love the least. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Pila ka buok mga ubos nga mga tao karon dito nga nangasagbay ang mga unod sa ilang lawas ngadtos mga bongbong sa ilang balay tungod kay naigo sa pagbutos bomba. Kay way gahom sama ni Putin og ni Zelensky. Naghuwat kanus ang maigos bomba. Pilaron kabuok mga ubos nila Grango nga naglakaw-lakaw na ros kadalanan mga refugees tungod kay ang ilang mga balay o ang ilang lugar maoy na sentro sa bombardiyo, gipabakwit sila tuan na lang sa mga kaning evacuation centers. Hapit wa nay tug, hapit wa nay kaon, maghunahuna pa gyud nga paglakaw niya, nakita niyang iyang papa nga maoy pagkabungkag sa lawas kay naigos bomba. Nakakitaan ni si Putin, nakakitaan ni si Zelensky, nakakitaan ni ang ato mga leaders, basigwa kay wa na sila maghuna-huna sa Dios. Ang ilang gusto, ang ilang garbo, mao gyud ilang gihuna-huna. Pagbantay giwarningan nata. Una, sa amo mga matay, palit na lang mogsla. Ikaw niya pa der, og inigpusil og mabungkag ng kumbinto, bahala ng Ginoo ana. Basta kita mo'y mitukod, bahalag siya bungkag kay siya raman sad ang naghatag nato. Importante ang atong gugma sa pagtukod sa simbahan og ang iyang simbahanan. Di ba? Kaysa atong paghinatagay, mura naman tag-usa ka simbahan naghinatagay. Nya matukod ang simbahanan og bungkagos Ginoo, pamatyon tas Ginoo, so be it. Basta nakita niya ang atong gugma kaniya, dili ang gugma nato sa atong kaugalingon. Ano na importante? Hotdon nato ni ha, karong Domingo. Hotdon tanan ni moabot na tag 12,000. 2,600 na malang ang kuwang. Naaw nato ug naa ba. Gahapon pagkadawat nako sa akong stipend ni ay gastuhanan, dako kog stipend gahapon kay gikapoy kog minisa. Niabot og 59,000 akong stipend gahapon. Oh, tinoon na. Motoy akong kinadak ang stipend sa akong pagsuod dire. Niya kay tungod sa akong mga outside invitation, kay kanay magong outside invitation di parehas din hiba nga mantinilan lang tag 300. Yan inig may saron ani pila ni 500 man tingali. 300? Oh, kining misaharon 300 re akong stipend ani. Pero imbitaron ko dito sa gawas, usahay tagaan kong 15,000, usahay 10,000, ana nya 1/2 man ana mo ako, nya 1/2 sa parokya. Mao na. Kadawat kong 59. Ingon din ang atong treasurer, pila may imong kwaon ani Father. Kasagaran akong kwaon kana amang 5,000. Nako, ayay dako-dako man. Tagaay kog 10,000, so 10,000 akong gikuha. Palit sa kog slot, nako 5 lang siguro ka slot sa akong paliton. Ay, nahuman na bitaw tong 18, 20 na bitaw to. Ay, nipalit na lang sa kog, gamay ra ba kayo ni ang halinda. Ay, nipalit na lang sa kog 10 slots. The rest to, ano na sa among sinking fund, gamiton para sa atong mga personnel dinhi. What doon yun? Hatag. Kaning 10 para madre ni. Okay, mangayo sa madre. Usahay, may natin pangtunol. Pero empty yun. Huwag mamatay ko, maingon dyan ko sa Ginoo, Lord, imo kong gitagaagdaghan. Na magani minilyon imong gihatag, pero tuan as Kapilinya, tuan as Parokyas Garing, tuan as Parokyas Manghilaw, tuan as mga akong ipanghatag. O dinhi sa atong mga projects na way kahumanan, pero nagsigi ang kalambuan. Di ba? Nindot, ana? Di ba, wagin mo malipay. Arang-arang ni Pakpak, praise the Lord. Sige na, mananindog na ta.